Yan natin, nakuha na mo diya. Salamat ka, Azo. Yan natin, kuha nag inaskuhan sa mga chikiting. Salamat ka, Azo. Hi guys, good morning. Madsong buntag natang tanan guys. Karon matulog ko minantos ubos kay na po ibto ng tagon mura nagsugudan ning agta. Ito guys. Tug pa mga kabataan ya. So kay gal mata na kay gal. Sa man pagkugdiga mo na niluto na siya to na ininit dadto. May matang kim-kim ni Kuya Kinkin. Mga ana laman sila. Za. Ang lingkuranan guys kay original ka aju kantinir ya. Kantinir ang lingkuranan, lingkuranan niya ka ng taas, maduling kantinir kay mulutaw. Ya. Nikit pa man, di pa nang makitaan eh. Muna yung lingkuran ito, kan mulutaw guys. Aron di makapas ang linta. So makakita ra mo unja guys, kay mga tumas Kuya Kinkin, isa nindad ining kamera. Kuya Kinkin ha? Sumato na ko guys, kay naraman na rin ubo sabay. Kanalingaw man kog hapon, aghal sa 68, 68 ka bugos. Nabayran man mig 170. Parang nalipad sa kaso guys. Kapalit kog sa panihapon na mo. Kapalit kog fried chicken, 7 ka buok. Dato ng 100 to, hanang kitaguan kay pang baon tos mga kuya sinig. Balik na lagi eskwela pohon. Tumato na ko guys, kita-kits ra taanja. Pag-vlog mo dani Kin. Kinkin ha. Kuya Kinkin. Pag-vlog mo dyan, pag pa mas iliya to. Kapoy yung taon ng bading kamatoy. Tumaton ako guys. Kaya ito na sila. Nanguna na. Yes, alam po minari sila yung taguran niya. Kaya na po din basag na naman. Ano mga amang inibot. Bubog na bag ng kantinir. Ano ba na may siyod? Kita na mga sunod. May sunod ang kantinir. Isa. Dahil na, lagi takab. Buklot, malapit takab. Eh, pag na, nagtakab man di buklot. Buklot na kang takab. Klaro. Pakdaw nila mo sanay guys, pakdaw. Aman mi dali ugma. Ay, pala ina Mindanao. Ay, pala Mindanao. Mindanao rin kaaban ng guys ya. Diha mo kayo lang sa tuwad. Mindanao kayo wag anak pa, ganiha ang mag-aakabit pag-dari. Ay na pong mamiso, selay. Di may kangaris ken-ken kay arang kabukahat po. Una ni mangibot guys. Ay, kay magbang-kaniha. Ay, ngibot na po medare. Ay, napagbangan. Yay! Oops, naraghama inibot niya guys. Ngibot ang nag-skilling. Okay. Uy, hali ba din lubog na maghang kuranan? Lamang na tubig. Nadugan na kay humok. Oh! Wanan, lahat layas ang linta. Hadlok na ha. Hadlok na linta ni layas. May linta, bagkukuan. Grabig linta gahapon dara. Linta dari guys, kay linta. Kuan man. Dili ko kamera ko si. Atong linta agahapon. Tagtado ka. Kaya atong linta agahapon niya sa binalik-balik. Ano na, kuag lapok. Nami ka uban na rin guys, nangibot taga Mindanao to ah. To, si Kaliboy. Kaliboy.
O gaglintaw ang badge ana di padung nimo. Aglintang laki kay tulungan mi ang libog aso sa padung. Ay ajar ko aslinta ato ko tagtuwad to ah. Kay maso to kay. Ituwadaan. Tao. Agabang ubang kauban, pamas laing kuan. Mas laing berita ng kibot. Tao. Tara guys. Ano na kaday ha kay ano yun ka mo. Daw magtubig na ni laon. Tubig raghan galon ko ana. Kin hapdi ko na rin padung kin ha. Kuan ni ka nang may usok kay ano yan na mag-ibot guys, sinagurha ka kamot kay aron dali na. Muna gitawag og kinagang. Kinagang nga style sa kuan guys, pag-ibot. Makarit dani ka nang anad sa basak. Karon ako ni balik og pangibot guys, kay sa una bata pa ko siya ko ubang mother. Tigasas nanay. Kanugasan sa una guys, dagaton naman ko iningan na tubig. Sa una dagaton ko iningan na tubig, magitol naman ko kanugasan. Dagat naman ay kuning baroy. Kadagat ko sa nangingan na bitaw. Kanugasan bitaw kinuan ko ani mas tubig. Kiba-kiba nga magtanaw ka. Kadagat. Kung normal bitaw dugat diyan mga malito. Sige. Mga Tara guys, dali ra kaduharang hubot. Tan. Ano na makabuhi? Tan, ano na makabuhi guys? Ni nani trabaho dari probinsya guys. Nani trabaho sa probinsya. Taran! Lagi, guys, mauli sa amin kay magkuha mi. Padjong o galang panglagdak ni mama. Ya magkuha pa mi kanang taklob sa container kay buslot man to na tubig mo sud guys. Ndara guys. Balik kami dito. Yan na guys. Ang dadan niya. Dawi pa yung pangugsak ni. Diyan taklob. Grabe guys. Adto naming mama guys kay hatod niya mo dia. Basak. Yes na. Hindi na guys magkakarat mo atong mama ha. Tara, grabe mga siksi ha. Siksi ha, nasiksi naman skin kin. At siya, galabing wapuhan ko yakin guys abot na ag short nga katong i-order guys dia. Nga ni nga short tas lan short anong kabuok kakuya tulo kakinkin tulo tagtulo silang duha. Agi mo wa may kaili Kuan ka ng salina ipok anja kalo anja kanang salilas. Okay. Nahuman na dahil may ibot guys. Agahang na ibot. Kuan ka butok. Pila ba ito ka butok ha? Bita sa asang balansihin guys. Kaya duha mong to katag ija. Diyan nalipay ko kay duraghan. 81 plus 36. Ay 117 ka butok. Wow, 117 times 20. Pili pala 1. Pila 1. Pila 3. Tagpo 50 man ang bugkos. 117 times 2.50. 292. Wow, sana all. Ay, salamat sa Ginoo. Ta guys, naka 117 ko kabugkos nga. Tagod. Naka 117 ko kabugkos. Butok nga tagod. Madala naman guys, lingaw-lingaw. Kakwarta in taon, nagperson. So karon day guys, mga tumi merkado. Kami dia. Yay! Mog ni Kuya Kinkin. Agsi Kuya Gail di mo uban. Magpapalit ra kuno sa ugi jaha. Sa imo ipapalit kuya? Ito yung papalit? Uy. Ha? Palangan Sige sa. na. Ang palitas kuya na ko palitan ni ja guys. Ja mato na may kuan nga
pinaskuhan gikan ni Ate Josephine. Salamat ka Jote. Nagipada sa ate nga pinaskuhan para sa mga chikiting niya. Thank you, Kajote. Salamat ka, ate. Salamat, ate. Salamat, te. Salamat ka, Ate Josephine. Ay, lipay ka, Kote, para sa mga chikiting. Samot na sila, arang lipada na. Excited ka, Jo. Si Kuya ka di man, mukujog. Ara ko nun sa bay, magpapalit ra ko nun sa. Nasa gitugo na. May ang pangitaan karon. Tata. No, So, magkita-kits na to, guys. Atos, merkado. Magma chikiting dia. Init man, magdagpazong ken. Nata isa ka pazong. Dali ka retang tarong na imong ipok. Nakatirno man ka kin, nice ka sa color. Pareha That guys. Anam ka buok ingani 290 to. Yan o, 292. Ug atos merkado guys kana ingani ipuka tag 100 na nigbuok. So ning order ko dara Shopee 292 ag anam ka buok. So dako ka zuog diferensya. Kaya atos merkado tag 100 ag buok, imagine na. Oh, dara Shopee tag ang gibalanse na hagunum guys tag 40 kapin. So ato na laman. Guys no, dako ka zuog diferensya. Kaya gari para sa merkado nagipalit anam ka buok 600. Dako ka zuog diferensya guys. Bus Ginoo. Kanuluoy. So ato na siya pagipalitan sila sa kuya. Random color hanggi pili. Anam ka buok so lain sila color. Nakin kay may jang ipili ka rin. Tirno pa jang sanina. Hagi mo lang sa may mo ipapalit. Yeah, nice one kang mga dress. Tara na. So ato na guys, kita-kits sa tatos merkado kaya sang ibangan ring ipok ni Kinkin. To nagluwa ka bata ning una na guys, gibizaan ako. Mga forma. Dala mi sa buwana. Dala mi sa buwana guys ya. Ay meron dala mo kuha. Game kay na isang pinaskuhan gikas lang ninong. Pila pinaskuhan ni ninong? 100 liya na guys. Tagaan sa pinaskuhan sang ninong. Tagaan sa 200. Dadas nagiging adlaw tagaan sa 100 sang ninang. Ito ang nagtinigom. Nagtinigom Kuya Anjo. kakuya pa no. Kaya nagtakin. Uy, kaigo na to pang cake. Ini birthday ni mo pohon. Paigo na siya. Kato po siya sa alsal niya. Nandak ka naman. Papa. Sobra na to pang cake no. Cebuana. Cebuana Laurier. Malagi ko hagi mga ipadati. Hindi na. Dati nakuha na mo dia. Salamat ka Azo. Dati kuha nag pinaskuhan sa mga chikiting. Salamat ka Azo. Mga to na may datoron. Ay mamili miss. Ilhang kuan. Salamat ka Azo. Thank you so much. And God bless. Mga to na may dato. Pumili na ko na may ilhang gusto dia. Sa'yo mo gusto ke? Sinina ong. Apa? Sanina ko nuugon sa pato. Agi mo? Sanina ipok inja kalon siya. Kanang sanilas. Da, grabe na gana sanina ipok. Oh, talo og sanilas. Oh, ganang nga tuon. Sakit pod. Sakit pod. Ata. Dara nakuha na namo tili. Kana may ganahan ni Kuya Kinkin. Kana mo ganahan? Kana ko ri jaha t-shirt. Sana nakakon? Hunter x Hunter? Mo na? Kakuya na pun mangita tag kakuya. Full dress na lamay kakuya. Ya. Kani ko may ganahan ni Kuya Gail guys kanina. Cartoon characters. Pareha sila sa Kuya Kinkin. Kani? Sige, okay ra pud og white kay Black Beauty mas kuya, nga dyan sila mga puti. Bukan nila laman. Yan. Napakitaan na naman sa pantalon. So, may pantalon na rin. Kani ko na izaha frozen. Sakto sang Iliya. Okay, kani? Busy pag pink. Kani guys. Kani ko na izaha kay Iliya. Kana kanina. Dino ni Dino. Kasi like t-shirt kasi Kuya Kinkin mo inipili para sa kuya. Pwede. Mamay ilahan ko ng kuya. Ano? Nice lagi imukin. Ayan.
Wala inga ni nga. Black? Wala. Black? Mo na ni? Nice. Mapili si Kinkin guys. Ayun eh. Black. Nanganahan. Kuya kare. Okay. Yeah. Dahil na guys, nakakuha na may pantalo ni Kuya di. Okay, rapid seeds. 550. Magkano ni? Kung di kita imukuhan si Zara, harang ibalik ha. Mana? Ang elis Kuya danak. Misnak sa mi guys. Umaran dadas Kuya Gail. Misnak. Tayo mo isnak ng Kim. Hindi mo ya? Ha? Halo-halo. Isnak sa kuno mi guys. Kanang agad ka bata dari halo-halo. Sa umaran dadas Kuya Gail. Na naglangi request halo-halo guys. Mikos-mikos na nato. Mikos-mikos na yan. Mikos-mikos na yan. Hindi mo kin. Mikos-mikos kin. Mikos-mikos na yan. Mikos-mikos. Kaya guys. Kakuya, maradadaan si Kuya. Kanala. Wow. Walo ka mong bajing gamatoy. Mati. Dami guys sa rapid test. Yeah. Rapid test. Dami rin ko ano burger. Humut ka Jokin? Para humutag ilang burger dari guys. Dari rapid test ya. Humut ka azo nalami pa jud. Ay mo dari pang snack guys. Ari mo dari pang snack guys dari rapid test. Dan na ilang pwesto dari guys. Unahan ilas Madam Itil. Ilang pwesto dari guys. Dan na guys, burger na pod sila. Ang si Kuya mo na nga dadas Kuya halo-halo og burger. Burger na pod. Gaan, nga tanin sa burger. Tanawa ka dyan, gapabong ka dyan taon sila pang-snack. Hangda na rin tulo. Madadas Kuya Gail. Take out, tagtulo. Duha. Kaan taon. Namang dadas Kuya ron na tos izaha kay luoyin taon. Waman mo kujog. Na. Kabuang lagi ko pagita sa isang sanina uguan. Pantalon. Kung na, ug di ni mo angay, pwede rin po na ibalik noon. Pero mo angay lagi to si Zaki, no? Kay Leia po, turno pong sinina. Salamat ka dos naghatag og pinaskuhan. Salamat ka dos imong pinaskuhan te dia. Request in taon nila halo-halo, burger, at lechon manok. Ano man na init? Init? Init pa, gilong nagbinakad-bukad na. Ketchup. Ay, ginoko gilong daghan ketchup. Ano ken? Mo? Oh, wala. Snack na rin yung snack guys na burger. Damis rapid test ng snack mi dari guys. Kilami ka jo ilang burger. Nindot pa jo dari kay luag ka jo dari na luag ka jo dari lingkod-lingkuran pwede mo mag-auk-auk dari sud. Pwede mo mag-rut-rut how are you dari sud guys. Karang ka jo ka luag. Dadaplin ra ka jo dari sa kalsada ba na. Gikan dadto sa kanang gikan dadto sa highway. Na guys, daura ka azo nasa lipdan mas truck. Na. Dali lang Madam Itil. Adto unahan high school, dada na unahan simbahan. Do simbahan na nisang pistoha guys. Napay lang siomay nila no. Napay lang siomay guys dia. Delikado. Wow. Siomay mo diha. Ha, pang-snack mo. Salamat ka Jote. Kay tanawa ang tao nag mga kabataan na kuan sa ilang mga request. Nanay lang mga bagong mga sanina. Ilang bagong chinilas ni Kuya Kinkin. Kuan naghalo-halo og kani. Thank you te. Matatan manguli na mi guys. Magdun mo kujog si Gail. Sige sa nagpagus. Di mo kujog si Kuya Bino. Di jud uban nas Gail umay nani. Laglaag. Dito naman ko lahan na lahan. Okay. Then halo-halo ni Kuya Gail guys dia. Take out. Og isang burger.
Tawagala. Tuwa siguro to skanding. Yan na bye guys. Anja. Anja na may palit og litson manok kay karon pag-agi na mo. Wa pa may luto. Padara ko unsa sang manghud. Palit ni litson manok para sidan pa ni hapon. Hey, kuya. Diyan na. Diya. Halo. Dali ya. Kay Hunter x Hunter. Lay. Dia. Isa na nakabutang sa tang portahan. Isa ni. Isutan ko. Isa nakabutang. Bawal pisut danhi. Butang na. Kuya. Garaun. Tara guys, ang mga pinalit niya. Pas mga Kuya. kuyas. Dadapay ka Elias sa sinday. Maya, sinilas na. Kani, yung sinilas. Tanaw ya. Nawa. Ya, grabe. Para na ako sa dito. Kaya kariin mo ya. Sukod rin mo ya. Sukod rin mo. Ano yung usuron? Buti pantalon. Ganahan ka? Siya! Ganahan ka mang ulit taos ng pantalon. Ya. Salamat ka, Azote. Ya. Ay, isang t-shirt kin. Ay. T-shirt ni Kuya. Kalaw, okay. Ano itong itom mo ha? Ang dali. Para ba itong itom? Ano itong itom mo? Isa pa rin lumasarilas. Umasak sigo ka. Ano itom mo? Sa isa. Sa. Dah. Ano ya? Tanaw ya. Mana, bagay mo. Yaya. Ganahan ka? Yaya. Galit eh. Ganahan ka scholar? Ganahan ka kuya guys ya. Lupi. Isang idol. Si Lupi. Kaya ma. Agak kuya kin dapat Hunter x Hunter. Grabe. Sanilas. Kasi akin gansang makuan kin. Bundol na ka na na. Kay Elia. Saan pinili? Si Elia mo nagpili dani guys. Kari dia. Frozen. Si Elsa o si Anna. Kayo nun si Ja. May jang gipili. Ana. Bagay maguna nimo. Grabe kuya kin ang atan ka sa. Grabe Nimo mga Tara. Sibag ato ya, sibag ato. Tari, dapit. Ang atan ka kuya guys. Bagong sinilas, bagong pantalon, bagong t-shirt. Cha. Prata pa dugangan imong t-shirt ya. Ha. Dugangan na imong t-shirt pohon. Ako yakin sa may mong gusto nga na color. Tom color. Bagay manggod nimo ag puti. Bagay ni sa puti guys no kay Black Beauty mas kuya. Daangay kaya. Minsan makagati. Salamat eh. Token. Salamat eh. Salamat ka Zote. Ikaw dai. Salamat. Isutring mo. Kara pink. Ya. Ano guys, ay isang pinili Frozen. Pink. Bali man. Agi zaman sa gani ha, halo-halo mo sa isang tirada. Salamat ka Zote. Agi sukod ng kuya, sakto ra ka ni jag pantalon, pati isang chinilas ya. Isang t-shirt. Salamat ka Zote sa ilang pinaskuhan. Salamat ka Zote sa imong gihatag nga pinaskuhan. Thank you ka Azo. Lipay ang mga kabataan. Palitan na kuya og kuan, dugang t-shirt. Ngani ganahan pag siya og black. Ako yakin at grabe. Si Kuya Kinkin wala na palitay og short kay daghan nilang short na ngabot. Ang gipalit sa Shopee unom ka buok 200 kapin. Dai nga ni bang mga klasiha guys na. Kaya tos merkado ni gatos naman eh. Wala Shopee binta siya kay tag 40 plus ra. Nga na maipuka. Pwede zag pang baji, pwede pang laki. Ngayon tanaw ukba. Ang dyan kasi mong Hunter x Hunter. Pang eskwelahay na ha. Thank you te. Merry Christmas. Salamat ka Azote. Aliya. Gail, sakto ka dyan kuya Gail lagi sa pantalon. Sakto ka dyan kung mamili iba. Yung nga naman ganahan ni isang color, black. Black na color. Salamat eh. Merry Christmas. Salamat ka Azote. Dagi isang burger o isang halo-halo ti dia. Char lipasan kuya na isang halo-halo og burger. Ihalo-halo na na imong. Ihalo-halo na na imong halo-halo. Take out nga halo-halo guys kay tag 60. Nami iya, halo-halo. Daghan ka salamat eh. Sa pinaskuhan nga imong gihatag na mo. Daghan ka salamat. Thank you. Og amping mo kanunay diha te. And God bless you more. Si Kuya Kinkin guys, wala na paliti og pantalon. Kay tuwa di aron daghan ng pantalon ni nga mga tinubuan ni Kuya Gail nga mga bag-upa. Ha? Papugi-pugi ninjo pag eskwelahay.
Ulitaw na sa mga bata Anas Kuya Kinkin tanawa. Kuya Gael pud dong ka wagag. Tapos hang dagang nga gamay guys. Aran di sa pamilya dari sa prosin oy, wa sa pa. Wa sa pa kansin pili sa prosin asa prosin sa ha, kari sa hang ganahan prosin color pink. Wow, dia ka kim guys. Arang kasigo di sa kaajo. Grabe gra oy. Minsa man ka ate. Salamat. Thank you te. Merry Christmas te. Amping mo kanunay. Kaanas Kuya Gael si jang halo-halo lami iya. Uma ka mo kujog. Uban ang tata kay arong ikaw dun mismo mo pili. Pero okay ra guys kay nagustuhan man pong kuya. Pero haran ni dugangan ni jahang t-shirt kanina. Daghan ka jong salamat te sa mga pinaskuhan. Thank you. Dati arang ka namang lipada. Daghan ka jong salamat Ate Josephine sa mga pinaskuhan nga nadawat. Daghan ka jong salamat sa pinaskuhan nga imong gi-share dari namo. Thank you so much kajote and God bless you more. Amping mo kanunay diha sa Germany. And God bless. Daghan pang blessings nga moabot ninyo te. Thank you so much. Si God na mo'y mantigo mo balik sa tanan ninyong kaadyo dari namo. Thank you and amping mo kanunay. God bless. We love you. Lipay ka sus kuya to. Aga Kuya Kinkin nga t-shirt to na gadto gihukas to agi susuo. Pwede pa tong hukasan nanja guys. Kaya paning panglabahan dia. Salamat ka adjo. Arang gadto nang lipada te. Kaya mga chikiting grabing lipada. Thank you so much te. We love you. Amping mo kanunay diha.